rajud ko. Sa diha ang kalibutan nagkagulyan, ako nangita og dalagpanan, daghang tingog, daghang saad, pero walay tinuod na nagpadayon hantod sa katapusan. Ug dito na ko nasabtan nga Ginoo, ikaw man ay ang tinuod nga kasandigan. Sa akong kagubot, ikaw akong kahilom. Sa akong kalisod, ikaw akong kalinaw nga walay utlanan. Kabilang ako kapasakitan, kabilang kami wala pa. Ikaw gihapon ang ingon, anak nara ko diri. Sa akong mga sala, ikaw ang kaluoy. Sa akong mga luha, ikaw ang nagpahiyom. Sa akong kaluya, ikaw ang kusog. Ug sa akong pagkawalay paglaom, ikaw ang rason na mibalik ko sa gugma. Maayong udto kay igsuonan. Ang title sa akong balak, ang gasa sa kaluwasan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang nagmugna sa mga katubigan. Ikaw ang nagbuhat sa mga kapatagan. Ikaw ang nag-umol sa tanang katawhan. Ug ang tao nahulog sa kasalanan tungod sa sulsul sa dautan. Ug tungod sa gugma sa amahan, ikaw may anhi sa kalibutan. Aron kami makabaton ug bag-ong dalan. Wala ni mo'y sapayan ang kasakitan nga gibuhat sa katawhan. Ila kang gibunal-bunalan, ila kang gibugal-bugalan, apan imong giantos ang tanan. Aron ako ug ang ako Jesus ang kamatuoran. Si Jesus ang kamatuoran, ang bugtong dalan ngadto sa amahan. Sa krus ako iyang gipakamatyan alang sa akong kaluwasan. Sa akong mga kasaypanan naghatag siya og kapasayloan. Sa akong mga kagul-anan iyang gihubay ang akong dugha. Bisan unsay akong pangayoon iyang ngalan atong gamiton. Angay siyang simbahon ug daygon sa tanan nga panahon. Ug dinhi na sa buto kay daghan pa sa nagmugna niining tanan. Dios na labing gamhanan, ang tagiyan niining kalibutan. Ikaw lang ang alagaran, ang naghatag sa akong gikinahanglan. Ikaw permi na akong ikauban. Sa tibuok kalibutan, ang mutuo kanimo maluwas sa kahangturan. Ginoo nga walay katapusan, ikaw lamang ang alagaran, hangtod sa kahangturan. Dili lang utangan sa tibuok kalibutan, ikaw ang nagbuhat sa mga katawhan, subong man sa mga kapispisan ug sa kaisdaan ug sa kahayupan. Ang ugma mo way katapusan, bisan pa sa akong pagkamasasala, imo ako gipakamatyan. Ang imong gugma way kinutuban, tubtob sa kasatubtuban. Ingon man Jesus, bisan kuyaan man ako sa tanan, apang ako dira ko pabilin sa imong giliran. Amen. Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya'y nagbuhat sa kalibutan. Gibuhat niya ang tao aron managhan, aron siya lamang ang alagaran. Gihatagan niya akong kagawasan, gikan sa kahum sa daptan. Gipahigawas niya ako sa kasalanan, aron dili ako maadto sa kalaglagan. Sa akong mga kalapasan, siya'y naghatag og kapasayloan. Sa akong mga kalisdanan, iya akong gitabangan. Sa iyang mga kasukuan, kinahanglan kita na magtuman sa mensahe
ang Ginoo magtatabang na. O Diyos nga labing gamhanan sa tanan, nagaduol ako sa imong kiliran. Bisan ako magatumba, ikaw nagababangon sa kuha. Bisan ako magahulog sa imong kamot, imo akong digunitan. Halos pa ako makabuhi, imo ako digapos dihapon. O Diyos nga walay lain nga sandigan, Ginoo sa akong kasing-kasing, labing gamhanan sa tanan, dinabalikan ka nako sa akong pag-aw. Salamat. Ang balang kalayo gikan sa Dios. Hallelujah. Padayon sa pagdayeg igsuon, pangayuha karon nga tak, ang balaang kalayo nga gikan sa Dios. Ayaw pag-matter kung kinsa man ay mong katapad. Imagine yourself right now. Kung kay nangalagad sa Ginoo. Kung kay nakangagino sa presensya sa Ginoo. Pero magbalik-balik ang kabugnaw. Magbalik-balik ang kaluya. Even madaog ka sa mga pagsulay sa kinabuhi. Og doon, Ginoo, na sa imong pagdaig sa Ginoo soon, isa na di mo gamipon, o sana di mo kataming mga anak sa Diyos, ang